Tulo ka man nagsuon nga mga bata patay dihang naligiran sa dagkong bato ang ilahang panimalay tungod sa landslide. Kapin 200 ka mga lumulupyo sa barangay gipugos og pabakwit dihang inanay nga midahili ang yuta nga gibarugan sa ilahang panimalay. Most wanted sa Naga City patay dihang nakipinosilay sa mga pulis. Lumad ba sa kanon o kulturang Placereño sa Masbate mo ang midaog sa unang ganti sa Sinulog Grand Parade. Sinulog Grand Parade nabulabog dihang usa ka bag nga gikatahapan nga usa ka bomba ang gibilid taplib sa kalsada. Payo nga pun Sugbo, Kabisayan ug sa bantang mga dapit nga maabot ning atong tulumanon. Ako si Frank Manilong Jr. Ihatid namo ang mga nagunang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Sa kinatibukan matod sa kapulisan ug sa Sinulog Foundation, hapsay ug balinahon ang gipaygayong Sinulog kagahapon. Gikan na sa street parade hangtod sa showdown sa Cebu City Sports Center. Nahuman ang grand finale mga pasado alas 8 kagabi nga gitapos sa usa ka ingrande nga fireworks. Gipahigayon karong hapon ang repeat performance sa dapo ka mga entrante sa Sinulog Grand Parade atol sa awarding ceremonies alang sa mga mananaw. Bisan repeat performance sa gipahigayon din sa Cebu City Sports Center, gidagsa gihapon kay sa daghang mga tao. Ug sama ro sa gihapon kagahapon na ang panahon dinhi apan wa pagyapon panubalinga sa mga tao ang hulga sa panahon aron lang makasaksi niini. And they will receive a trophy. Mismo sa Cebu City Mayor Michael Rama mo'y nangu sa awarding ceremonies kaganiha ang mga midaog alang sa Sinulog base category ang kulturang Placereño nga gikan sa lalawigan sa Masbate nga mo'y nilangkag sa unang gante nga mo say mikuha sa best in street dancing sa susamang kategorya. Second placer ang tribo Sinanduloy sa Tangub City, Misamis Occidental. Third placer ang tribo Tugunganon sa lungsod sa Tuburan pinagi sa mga tinunan sa Tuburan National High School. Samtang fourth placer ang Dakbayan sa Karkar o fifth placer ang Talisay City Central Elementary School sa Dakbayan sa Talisay. Subling gianggon sa lumad ba sa kanon ang kanilang titulo nga champion alang sa free interpretation category. Ikaduhang ganti mo'y nakuha sa tribong Himag Ulaw sa Placer, Masbate. Third placer ang Abeliana National School. Fourth placer ang first timer nga tribo Subanen sa Plaridel, Misamis Occidental o ikalimang gante ang Banay Talambanon sa Talamban Elementary School. Gawas sa mga trophies, nakadawat og tag-usa ka milyon nga gante ang duha ka mga champion sa managlahing kategorya. Makadawat sa tag 50,000 pesos ang mga choreographer sa winning contingent. Ryan Sorote, News 5. Nagsentro sa pagbangon gikan sa mga katalagman ang mga pasundayag atol sa finale sa Sinulog Grand Parade kagabi. Andrea Patenia, Sugin Limi. Sama sa naandan disudan sa usa ka Santos nga misa ang kasaulugan sa Sinulog kagahapon dinhi sa Cebu City Sports Center. Sa tunga-tunga sa misa, miabot si Vice Presidente Jeje Marbinay nga gisugat ni Cebu City Mayor Michael Rama. Matod sa Vice Presidente, nagisiguro niyang makaabot sa Sugbo aron duyugan ang mga Sugboanon sa pagsaulog sa Sinulog. Gihulagway niini nga usa ka milagro ang nindot nga panahon kagahapon. Taliwa sa kahadlok nga uwanon ug kusog tungod sa bagyong Agaton. As the Mayor, the overall Chairman of Sinulog 2014, I now declare Sinulog 2014 open! Gawa sa mga opisyalis sa Siyudad Sugbo, itambong sab ang mga opisyalis sa lalawigan, pinangunahan ni Governor Junjun Davide. There's reason really to rejoice because after all the calamities that visited Cebu, we're here still celebrating the Sinulog. And we're so thankful to the Holy Infant Jesus, God. Nasayran nga gikunyud ang gidaghanon sa mga misalmot nga contingents karong tuiga kay wa mga pila ang mga lugar nga grabing naapektuhan sa bagyong Yolanda.
mikunhod sabang gidaghanon sa mga miapil nga higante, floats ug puppeteers. Bisan pa man niini, ang mga langyaw nga mitambong sa kasaulugan nibilib di lang sa kamaayo sa mga Bisaya sa pagsayaw, lakip na sa fighting spirit niini. I think they're very hard-working people, and I think they'll get through this. They'll work their way through it. I have faith in them. Nagkalain-laing pakulo ang gipakita sa mga contingents tulob ang ilang mga mabulukong costumes ug props. Dagan sa mga contingents ug sa free interpretation category, ang gipakita pinaagi silang mga pasundayag sa pagbangon sa mga Bisaya kung may mabiktima sa nagkalain-laing mga katalagman ni atong niaging tuig 2013. Subay sa tema sa Sinulog 2014 na mao ang Hope of the People. Ilang ipakita sa ilang mga presentasyon na adunay paglaong taliwa sa usa ka saliran basta maningkamot lang ug di mawagtangan og pagsalig sa labaw nga makagahom. Alas 7 sa gabi inahuman ang tanang mga pasundayag sa grandstand ug misunod dayon ang grand finale diin gipakita ang tanang trahedya nga naagian sa Subo sama sa linog ug bagyo. Apan tungod kay Hope of the People ang tema karong tuiga, gipakita sab ang pagbangon sa mga Subuanon pinaagi sa local ug international support. Ug gitapos ang selebrasyon pinaagi sa paborito sa tanan ang grand fireworks display. Gihulagway ni Cebu City Mayor Michael Rama nga malampuson ang selebrasyon sa Sinulog 2014 ug giingong mas hapsay kini itandi sa mga miaging katuigan. Again, an awesome, magnificent, with indescribable, huge attendance of people. Andrea Patenya, News 5. Gituhang bomba nakapahunong og 25 minutos sa Sinulog route kaghapon. Samtang Mayor Michael Rama nangunay og pamadlong sa mga taong gustong musagol sa mga Sinulog dancers. King Perez, Suginlimi. Gipaningkamutan sa kapulisan nga magpabili ng kahapsay sa ruta sa Sinulog apan pagkaudtuwa na mapugni ang bagang duot sa katawhan. Karon tuiga, human barricade lang ug YPC nga nagpugong sa mga mananaw aron di makasud sa parada. Duna hinoy PC ang matag contingents paglikay nga makasud ang mga tawo nga way labot sa ilang contingent. Hinungdan nga si Cebu City Mayor Michael Rama mismo ang namadlong sa mga tawo nga magpataka lang og sud sa parada. Di matakabanlong ni Purme. Apan paghawa niini, mibalik ang kagubot sa mga tao aron mapapicture sa mga Sinulog dancers o uban pang misalmot sa Sinulog Grand Parade. Nakatanggong sa parada ang gingong bomba nga gibutang sa usa ka bahin sa Osmeña Boulevard nga naalarma alas 5:30 sa hapon. Gipalikayan sa mga tao ang maong dapit tungod sa usa ka bag nga gibilin, hinungdan nga gipahunong kadiyot ang parada. Mineral water di ay ang sud sa bag. Ako pa tayo pa kung saan ni Kuana, basig na ba na imubutuhan na paglikay lang sa mga disgrasya ba sa mga atong mga katawhan. King Perez, News 5. Nagtipunog nga basura daling nahipo sa City Hall human sa Sinulog Grand Parade kaghapon. Buot sa namunuan sa dakbayan nga limpyo ng dakbayan human sa selebrasyon. Leslie Cabinado Vistil, Suginlimi. 153 katonelada basura na kulikta sa Department of Public Services human sa Sinulog Grand Parade. Paghuman sa Grand Finale kagabi, gisugdan dayon sa paglimpyo sa mga basura dinhi sa Osmeña Boulevard o Jones Avenue. Panganan din ha? Panganan ni. Oo niya, ato may ang ending ito, ang pintira mo. Oo niya, ang katong kuhan itong luring ato, ato na ito tanan. Niya, naandam trakan ni, nasa imubasan ni sa itong kasada. Ang uban nila nga mga kauban, mausabang may karga sa dump truck. Gipangtangtang sabang mga banderitas, sampang gihawanan ng mga babag nga kawayan nga gipahimutang sa Center Island. Leslie Cabinado Vistil, News 5. Bisan pa man nga way nahitabong dagkong krimen kagahapon ato sa kasaulugan sa Sinulog, pango sa Police Regional Office 7 daghang isugyot aron mas hapsay nga maabot pa ang mga Sinulog celebration. Andrea Patenya, Suginlimi.
Nakadaig si PRO 7 Regional Director Police Chief Superintendent Danilo Constantino sa nindot ug makalingaw nga sinulog Grand Parade kagahapon. Bisan pa man nga way dagkong krimen nga nahitabo atol sa kasaulugan, apan dunay gihapoy minor incidents nga narespondihan ang kapulisan, mao nga adunay pipila ka butang nga buot niyang usbon alang sa seguridad. Sa initial assessment, 8 ka bata ang gikatahong nangawagtang, samtang adunay 17 ka insidente sa pagpanguot ug pagpanglab ni kagahapon. Nasayran nga ni adtong Enero 9 pa nagsugod ang pagsaka sa kaso sa pagpanguot, mao nga plano niyang usbon ang police deployment sa sinulog 2015, diin mas daghanon ang ibutang nga police ug butangan pagyudog security cameras ang lugar nga daghang kawat nga mahitabo. Ipaplat natin sa map yung mga incidents so that we'll be able to determine saan yung areas kung saan nangyari itong mga incidents na to. For example po, anong areas yung feel nyo kailangan? Yung going to the church. Although may mga police din tayo dyan, pero yung papunta doon sa simbahan, sa Basilica. Buot sab niini nga dungagan ang entrance ug exit point sa Cebu City Sports Center aron malikayan ang pagdumog sa mga tao sa mga ganghaan. Plano sab niini nga pabutangan og mga mapa ang sports center ug parade route, diin nakadetalye ang entry ug exit points aron mas magiyahan ang publiko hilabi na ang mga turista. So dapat klaro sa tao, may mapa diyan, naka-indicate diyan saan yung pwede mong labasan at saan ka pwedeng tumakbo in case na merong kaguluhan. Hangyo sab ni Constantino nga sunod tuig, gahinan og budget sa Sinulog Foundation ang paniudto sa mga ROTC cadets nga motabang sa crowd control kay di kaigo ang budget sa PNP. Isugyot sab niya sa mga opisyales sa syudad sa Subo nga makigpung sa mga bar owners aron hangyoon nga i-confine sud sa ilang mga establisamento ang ilang mga customers aron malikayan ang pag-inom o paghubog-hubog sa mga pampublikong lugar. Mato ni Constantino nga maximum tolerance ang ilang gibuhat sa street parties ug sa kadaghan sa mga tao, maglisod gyud sila sa pagkontrolar sa pag-inom kundi magpatuman og liquor ban. Makikita si Constantino sa tanan niyang mga sakop ug mga adlaw aron i-assess ang tibuok selebrasyon ug aron mahibaw-an kung unsa nga mga estratehiya ang angay usbon o ipabilin sa sunod nga sinulog. Gipahibaw sab ni Constantino nga aduna sila gi-monitor karon nga crime group gikan sa Mindanao kansang motibo ang pagpangatake sa mga establisamento dinhi sa Subo. Hopefully, before they could execute their plan, ma-pinpoint natin yung location nila and ma-neutralize natin. Andrea Patenyo, News 5.